Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 23 sa bulan sa Hulyo, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 13, bersikulo 18 ngadto sa 23. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Busa pamati kamo, ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sampingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot niini. Adtuon sa yawa ug sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog didto sa agianan, ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, sama sa mga tawo nga malipayon midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini, apan wala kini makagamot diha kanila. Busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunukon nga sagbot sama sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi may patigbabaw kay sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta sama sa mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, mamunga silag tag usa ka gatos, ang uban tag 60 ug ang uban tag 30. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.